aman lagi diri. Ha, naaman lagi diri ako ang kabro. Di aman diri ako ang kabro, ako ang best friend na asayloan lang tani apil sa obliga kanang investigasyon. Galing kay base nagkining ni aba nga ilahan ning sig investigar nya pagkahuman sa investigasyon moingon dayon nga iapil tani mga sukindig paminaw sa ang atong pasanginlan ini si kanang na ang basig si Paulo Duterte mo'y pasanginlan ani lang o kanang dunay mga ebidensya nga mga unsa may mga kuan ana mga ebidensya mo nakero ilahan rong gipang kuan ron ilahan nga gipang tapok ang mga ebidensya ng importante kayo gyud ani. Importante kayo ani mga sukindig paminaw kani mga files ni Cabral. So asa man nabutang ang files ni Cabral to mo kunos ombudsman. Ni una-una to nga kanang ombudsman dunay mga friends nga naa sa kongreso tos ombudsman ba unsa ba kay mahitabo mga sukindig paminaw sa investigasyon sa flood control makaingon makaingon ba ta finish na Samtang sa laing bahin kapulisan ni Butyak ang patayng lawas ni kanhi DPWH Secretary Catalina Cabral nagpositibo mga sukindig paminaw sa antidepressant medication nga sita Lopram based sa gipagawas nga toxicology report. Straight to the point. So doon na dito sa gipang inom nga mga tambal ay kasamangkin no sa kuan in taon to siya kanang naang positibo mga sukindig paminaw so na depressed in taon to di ay si kun mauhon no kaning ni ang si Cabral kung kana ang ilahang kanang na ang paggawa sa autopsy report mga sukindig paminaw kaning ilahang gitawag og toxicology no kuan na kanang uya po din tao no nga tungod sa na-depress siya ba sa iyahang na-depress siya mga sukindig paminaw o niya kaning iyang pagka-depress tungod ni sa mga panghitabo nga pwede la butang ta gigamit lang siya or appeal bagyod sa taon kaning sa flood control project pero ang nakabenepisyo gud ani kani mga buaya pug maay samtang sa laing bahin kanhi Congressman Saldico nagtukod og 5 ka andana nga basement sa iyahang residensya sa Forbes Park nga giingon nga butangan niini og dakong kantidad sa salapi.